kung dili simbar jud ko na say mangita man luoy pa pod. Ako makakuan pa po ko nga maluoy po ko ba nga. Wala lagi ka atong niagi nga mangita ba. Oh, na kanang santalana no dili man ingon nga hapit na mamatay kung dili mo man ay pag kuan ba na to. Gihog mo na sa mga masakiton din pagpangumpisal aron nga makapadayon sila bisan pa man di sila kadto sa simbahan kay dili kaya dili kalakaw. Doon kami mga lay minister usa na sa amo ang part sa amo ang pagpangalagad ang pagpakalawat sa mga kuan mga masakiton katong dili ingon kay dili man na makaya og adtos pari kay pati bang daghanang misa dapay mga misa sa mga kapilya mo nang nanginahanglan gid sila katabang mo nang kami gitagutan mi gitagaan mi og katungod sa mga kaparian nga mopakalawat niya atong mga ilapong gipasantalanahan ipakumpisal kay ug wala ko kumpisal og santalana pagdihog sa masakiton dili sadya pwede dili bisan pa og dili na sa makatusiman need yun niya nga magkuan sa siyang kaugalingon og mahimo gani magsige gid siya pod og kuan dili kay di na lang pod siya magkuan magpangpisal kay wala man ta nag-ingon nga kung santalanahan tiguang mamatay na siya kaya nga to ang padayon sa to ang panaw sa padayon nato sa to ang pagtuo sa tong paglihok sa to ang pagsimba kauban gana niya simba kita kada Domingo ato man ang tulumanon obligasyon nato diha sa to ang pagpangalaga diha sa wan mo nang kita isip ka daghan-daghan nang imuha no so kaya ko siyang gabuok makaya ra bro managing na nako kanang mga kanang nagbantay sa masakiton ako mangumpisal mo para angayan mo sa pagpangalawa kay kaning mga masakiton di magunon sila makapangumpisal kay maglisod na maglitok kamo makabalo pa mo litok santalanahan at least san ka na